Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Marso 22, giuluhan og ang iyang magtatabang. Ang atong teksto makita sa Juan 14, versikulo 16 ug 18. Ako mga muyo sa amahan, ug kamo iyang paghatagan og laing mandalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Dili ko kamo pagabiyaan nga daw mga ilo. Kapaglaom, ang tagsulat niining devotional nagaingon, sigurado ako nga kadto gitagana. Sa akong kaugalingong mga devotional sa buntag karong simanaha, padayon ako makasugat sa sugilanon bahin sa mga espiya nga miadto aron sa pagpaniid sa ilang yutang saad nga gisaad na sa Dios kanila. Numeros 13 o 14. Ang ilang taho nagaasoy sa gidakon sa mga higante, dili ang gahom sa Dios. Si Josue ug Caleb lamang nga adunay lahi nga espiritu nagpadayon sa pag-ahog sa kongregasyon sa pagpili sa pagtuo imbis sa kahadlok. Apan gipili sa mga tawo ang pagtutok sa mga higante. Giingman ko nga kini mahigalaon tungod kay usa sa akong mga paryente nakadawat sa usa ka dili kaayo maayo nga taho gikan sa ilang doktor. O kita adunay usa ka pagpili sa pagtutok sa mga higante o sa gahom sa Dios sa paggiya kanato niini. Kung atong atubangon ang mga higante sa atong mga kinabuhi, kinahanglan atong hinumduman kung kinsa kita diha kang Kristo. Kita mga anak sa buhi nga Dios, gipalit sa dugo ni Jesus nga manununod sa usa ka walay katapusan nga panulundon uban kaniya. Dili kita mga ilo, wala kita magatubang pinaagi sa atong mga kaugalingon lamang sa pagbuntog sa mga babag. Iya kita, og si Jesus misaad, dili ikaw kamo pagabiyaan nga daw sa mga ilo. Juan 14:18. Ang usa nga nagpalit sa atong walay katapusan nga kaluwasan, mausab ang responsible alang sa atong kadaugan. Naghatag siya nga walay kinutuban nga mga kapangahuan alang sa iyang mga hinigugma nga mga anak sa yuta. Dili ba nimo buhaton ang sama kung ang imong mga anak nagkinahanglan og tabang? Si Jesus misaad nga ang amahan magpadala sa espiritu sa kamaturan, versikulo 17. Kini nga sakop sa Trinidad moabot aron sa paggiya kanato ngadto sa tanang kamatuoran ug ang kinauyukan nga kamatuoran mao si Jesus nga iyang gihimaya ug gipasabot. Juan 16:13 ug 14. Siya gitawag nga magtatabang. Juan 14:16. Ang Grego nga pulong dinhi mao ang parakletos nga sa English mahimo nga hubaron nga maghuhupay, magdadasig, manlalaban ug usa nga moduol sa pagtabang. Si Jesus mismo gitawag usab nga parakletos. 1 Juan 2:1. Nagpadala ang Dios og mga balaang magtatabang. Si Jesus isip manluluwas ug ang espiritu isip maghuhupay. Kapag laom, wala kita mag-inusara. Ang mga higante sa sala ug kamatayon nabuntog na ni Jesus sa cross. Ug iyang gihimo ang tanan. Siya nagtagana sa tanan aron sa paghatag og gahom ug paglipay sa iyang mga anak sa yuta. Bisan unsa ang ilang giatubang, ang atong Dios labaw pa kadako kaysa mga higante nga atong giatubang. Busa dili kita magtutok sa gidakon sa mga higante kun dili sa gahom sa Dios. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga amahan sa langit, salamat nga aduna kami Diyos nga magtatabang labi na sa panahon sa among panginahanglan. Tabangi kami Ginoo samtang among ginabuhat ang imong sugo kanamo sa dili pagtutok sa unsa kadako sa mga higante nga pagsulay nga moabot kanamo kun dili sa pagsalig kanunay kanimo sa ngalan ni Hesus nga among manluwas. Amen.